Dili man lisod kaayo ang pagsaka padulong sa Mindangulog Peak. Pero sa mataglakang padulong sa summit, mas makita nimo ang katahom sa kinaiyahan. O pag-abot sa pinakataas nga bahin, dito gyud nimo masabtan nganong daghan ang ganahan mo balik diri. Maayong adlaw mga ka-adventure. Karong adlaw, mag-overnight camping mi diri sa Mindangulog Peak sa Camagong, Nasipit. Di siya katong klase sa bukid nga gikan pa lang sa ubos. Grabe na kaayo og view. Sa tinuod lang, medyo ordinaryo ra ang trail padulong sa taas. Mga kahoy, sagbot ug tipikal nga pagsaka sa bukid ang imong makita. Sugod na ang among lakaw. Hinay-hinay lang ang pacing kay overnight man ug dalapud ang mga camping gears. Samtang nagsaka, wala kaayo makita nga makapatingala. Mao gani nga usahay makaingon ka nga normal raman di ay ni nga bukid. Pero mauna ang nakalahi sa Mindangulog. Dili niya ipakita dayon ang iyang pinakanindot nga bahin. Pag-abot namo sa first summit, diri na nagsugod ang reward sa among kakapoy. Hinay-hinay nang nagpakita ang mga bukid o kalasangan sa palibot. Murag giingnan ka sa bukid nga, padayon lang, naapay mas nindot sa unahan. Human sa first summit, nagpadayong gihapon mi. Bisan kapoy na, mas motivated na karon tungod sa among nakita. Kadalakang mas duol sa pinakahinulat nga parte sa adventure. Ug sa dihang nakaabot na mi sa pinakatap sa Mindangulog Peak, sulit tanan. Ang panoramic view sa kabukiran, ang bugnaw nga hangin, ug ang kahilom sa taas, murag makapahuno nimo sa kadali aron ma-appreciate ang tanan. Dinhipod mi mag-overnight camping. Samtang nagtan-aw sa talan-awon, makasabot ka nganong daghan ang mubalik diri bisan dili kaayo exciting ang pagsugod sa trail. Sa gabii, lahira gyud ang feeling sa camping sa taas sa bukid. Walay saba sa syudad, walay stress, puro hangin, kahayag sa bulan ug mga bituon sa langit. Usahay sa kinabuhi, pareha sa Mindangulog Peak, dili pirmi exciting ang sinugdanan. Dili pirmi nindot ang dalan, pero kung magpadayon ka og dili mohunong, naagyud reward nga naghulat sa tumoy. Padayon ta sa adventure. Kita-kits sa sunod nga hike.